Presidente Rodrigo Duterte nagduda karon nga dunay binuang ining swab test tungod sa managlahing resulta nini. Iyang nasayran nga adunay tawo nga nagpositibo sa virus sa usa ka test samtang negatibo ang resulta sa usa ka laboratory test. Gumikan niini iyang gibaharan ang mga tawo nga nagpaluyo sa mga peke nga resulta sa swab test. Si Nico Sereno sa report. Matod ni Presidente Rodrigo Duterte nga may usa ka nagpositibo sa COVID-19 apan sa pagpaswab niya sa laing molecular laboratory migawas nga negatibo ang ikaduha niya nga swab test. Mibahad ang presidente batok sa mga tao nga nagpaluyo sa grupo nga nagpalusot sa mini nga resulta sa COVID-19 swab test. Kasi false positive, false negative. Hindi mo malaman, ano ba ito, totohanan o iba yan dyan, peke. Samtang giangkon sa presidente nga lisod ipatuman ang minimum health protocol sa urban areas kundiin gadasok ang daghang mga tao. Sagad sa mga tapok-tapok makalimtan ang pagsunod sa social distancing. Giangkon ni Duterte nga bisan gani siya mutangtang man sa iyang face mask panahon nga musulti siya aron maklaro ang iyang tingog. Ako, dili ko nagamas kung nagasulti kay sa mga murakag buwan. Si Duterte miduaw sa Dumaguete City sa Negros Oriental kagahapong adlaw atol sa inaugurasyon sa Multi-Million Port Operations Building. Uban ni Clans Gabutin, Nico Sereno, Balitang Bisdak.